Gimanduan ni Governor Emmelu Lala Talinio Mendoza ang tanang departamento sa provincial government nga maoy nagpasiugda sa Summer Kids Peace Camp sa tibuok probinsya nga pangandaman ng aktibidad aron mas siguro ang seguridad sa kabataan. Subay sa direktiba, padayon nga nagpahigayon ang Integrated Provincial Health Office ilawom sa Provincial Vector-Borne Disease Prevention and Control Program o preventive fogging operation sa mga lugar kung asa himuon ng Summer Kids Peace Camp nga usa sa mga giila nga epektibong estratehiya aron mabatukan ang dengue. Kaabag sa IPHO ang Rural Health Unit ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management sa munisipalidad sa Midsayap. Gihimo ang fogging operation sa Midsayap Pilot Elementary School ug Alyosan Central Elementary School kagahapon Lunes, Hunyo 10. Usa niini ang camping activities sa grade 5 pupil sugod og mga adlaw Hunyo 12 hangtod 14 ning tuiga.